nailain pa, wala nailain pa. Ikaw, Jesus, ang among simbahon, wala nailain pa, wala nailain pa, wala nailain pa. Ikaw, Jesus, ang among simbahon, wala nailain pa, wala nailain pa. Nga among pagkadaygon, ikaw, Jesus, ang among simbahon, wala nailain pa, wala nailain pa. Nga akong pagasilbihan, ikaw, Jesus, ang among simbahon, wala nailain pa, wala nailain pa, wala nailain pa. Ikaw, Jesus, ang among simbahon, wala nailain pa, wala nailain pa, wala nailain pa. Ikaw ang Diyos nga among simbahon, wala nailain pa. Ginoo, salamat niining matahom nga kabuntagon nga gipaabot nimo kanamo. Imong gi-refresh ang among mga salabutan ug mga panghuna-huna. Ikaw na usab magapuno sa kalayo kanamo karong adlaw. Sa kanunay Ginoo, tuguti na ang mga pulong dili mawala sa among magasingkasing. Walay malimbungan sa kaaway. Tungod kang imong pulong kinabuhi, ang imong pulong mo'y among kaluwasan. Magapadayon kami sa ngalan ni Kristo nga among Dios. Amen. Amen. Praise the Lord. Kumusta mo? Okay, atong dili nato saypon ang pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Walay mo istambay diha sa mixer. Okay, kay sayang ang pulong sa Ginoo. Walay mo istambay kung dili mo pahiluna kita dinhi. Kita kayo bayad diri nako. Okay. So, andam na ba kamo nga maminaw sa pulong? Okay, diri ta magsugod. Lain ang mga gipadayag o gipaanam-anam gyud sa Ginoo og palawom, gipasabot ang mga kahulugan, gipasabot ang atong mga panahon. Pero dili kita magkaluya tungod kay gikinahanglan mahitabo gayud ang tanan. Mahitabo gayud, dili pwede luksuan, dili pwede laktawan, mahitabo gayud gani bisan tuldok. Praise the Lord. Okay. Daniel chapter 12. Ablihi ang inyong mga Biblia sa Daniel chapter 12. Si Daniel gipadaygan sa Ginoo sa mga panghitabo ni ining atong adlaw karon. O si Daniel wala siya makasudong apan nagbilin siya mga sinulat aron mahimong confirmation sa atong mga adlaw dinhi sa Book of Revelation.
Okay, naana ba mo sa inyong mga libro sa Old Testament sa Daniel? Verse 1. At that time, Michael, the great prince who protects your people, will arise. There will be a time of distress, such as has not happened from the beginning of nation until then. But at that time, your people, everyone whose name is found written in a book, will be delivered. Atong palakpakan ang pagpasalamat sa Ginoo. Nag-ingon ang iyang pulong, ang matag-usa nga ngalan nga makaplagan diha sa basahon. Ingon siya, maluwas, mapahigawas. Praise the Lord. Will be delivered. Verse 2. Multitudes who sleep in the dusk of the earth. Ang buti pasabot, daghan ang nangamatay, nga gilubong sa yuta, mabanhaw, will awake, some to everlasting life, ang uban sa kinabuhi nga walay katapusan, and to the same, other to shame, ang uban ngadto sa kaulawan, and everlasting contempt. Okay, walay katapusang pagsilot, walay katapusang mga pagantos. Verse 3, mao ni ang makalipay nga pulong ug saad sa Ginoo. Mao na nga dasigon gyud mo nako kanunay. Panahon na ni atas sa mga pagwali maminaw gyud tang tanan. Okay, kay importante na agyud tay pulong nga magunitan. Verse 3, those who are wise. Okay, ang mga buti pasabot nini mga believers. Those who are wise. Ang mga magtotoo. Okay. Will shine like the brightness of the heavens. Wow. Bisan tuod o moarag dili mo musulti pero nakasabot ko sa inyong gibati kay naam tao ra bayata mo abot bayag yun ning kagool kabalaka. Okay, pero di man lagi ang ato may matuman. Ang iyaha maoy matuman. Okay, praise the Lord. Okay. Nag-ingon siya dinhi, those who are wise. Okay, kita naka-live streaming kita karon alang sa mga lagyo nga mga dapit kamo na minaw. Okay, paminaw gyud mo maayo sa pulong sa Ginoo. Kay usa ka dako kaayo nga ikalipay nato na ang atong mga kaparintihan bisan wala sila nagsimba apan naminaw sila na ipangandoy sa kauhaw maluwas ra di ay sila. Bisan kadtong tuwa sa laing mga grupo. Dili mao nga mga grupo apan naa sila'y kauhaw, naa sila'y kauhaw sa pulong, maluwas sila. Verse 3, those who are wise, ang mga magtotoo, will shine like the brightness of the heavens, and those who lead many to righteousness, kadtuning mga kugihan sa musangyaw. Okay, wise pag yun, unya kugihan musangyaw. Okay, those who lead many to righteousness, like the stars, forever and ever. Atong palakpakan ang pulong sa Ginoo. Okay, balik ta din sa verse 3, wise. Those who are wise. Nahinumdum mo sa Matthew chapter 25, duha kaklase sa tao ni ining panahon na wise og foolish. Pero kining duha
posible mga Kristohanon kini. Makonsider unta na mga wise ni sila kini mga foolish, unta wise unta sila. Pero nganong na foolish sila? Tungod kay kumpiyansa sila. Sa diha na wala nila mahibalui na mubalik na ang Ginoo, kining atong panahon karon, praise the Lord. Hallelujah. Amen. Dili na gyud ni panahon na moarag magluya ka. Okay. Dili na gyud ni madugay. Praise the Lord. Okay. Ang lisod lang manggod ni ini mao na nga lisod-lisuron yun ang mga tao sa kalibutan kaysa diha na mulisod. Praise the Lord. Sige, moabot na ta diha. Okay. Verse 4. But you, Daniel, close up and seal the words of the scroll until the time of the end. Okay, naanigisgutan niya, end. Matapos yun. Many will go here and there to increase knowledge. Kining atong panahon karon, dili na gyud basta-basta. Okay, ikumparar ang mga tao nga moarag may mga edad na or mga gulang na, ikumparar sa mga bag-o karon nga mga generasyon. Lahi gyud kaayo. Kung sa computer, mga batang gagmay, maayo na sila. Pero kami, praise the Lord, hallelujah. Okay, so lahi na. So, mas gikinahanglan sa atong panahon ang internet, connection, signal. Gikinahanglan, bisan asa nga dapit tungod kay nakaprogram ang kalibutan maunay ilang plano. Okay, pero kita nga naa sa kamot sa Ginoo, padayon igsoon. Amen. Okay. Ingon siya sa verse 4, but you, apan ikaw, Daniel, ingon siya, sirad ina, ug silyuhi ang mga pulong, hangtod sa panahon, nga moabot na ang katapusan, kay daghan ang muani, adto didto, aron muuswag ang kahibalo. Okay, so tinuod yun, na nag-anam nag-uswag. Daghan ang mga gipang invento karon, alang sa mga panginahanglanon sa mapananglitan, mga robots na anay mulimpyo sa ilang panimalay, mga robots magpalit lang ka og kanang mga basic needs, sila na'y muluto, sila na'y mo prepare, robots. So ingon niya na nag-anam og uswag ang tanang mga pamaagi o kahibalo, nag-anam og kalayo ang tao sa Ginoo. Kaniadto ang mga sakyanan, kabayo. Pero karon, praise the Lord. Okay, so dili na basta-basta. Okay? Ingon din ang verse 5, din I, Daniel, look, and there before me stood two others, one on this bank of the river and one on the opposite bank. Verse 6, one of them said to the man clothed in linen, who was above the waters of the river, kinsa man ang naa diha sa ibabaw, how long will it be before these astonishing things are fulfilled? Kanus abani? Verse 7, the man clothed in linen who was above the waters of the river left his right hand and his left hand toward heaven, and I heard him swear by him who lives forever, saying, it will be for a time and half a time. Timan-in ninyo na. Ambot og yun sa Bisaya diha. It will be for a time. Times, na may is ning ako. It will be for a time. Times and half a time. Kung sabot pasabot niya na, 3.5 years. Tulo katuig og tunga ang pag-antos. Tulo katuig og tunga ang paghari
nga mulingkod ang yawa ni ining yuta. It will be for a time, times and half a time, when the power of the holy people has been finally broken. Unsay bot pasabot ni ining holy people, kita. Unsa ning giingon dinhi? When the power of the holy people, ang gahom sa mga balaang tao, has been finally broken. Unsay bot pasabot ni ini, finally broken. Nag-anam na. Kaniadto, walay halo ang imo kasing-kasing sa kabalaka. Apan karon, bisan og dili pa mumusulti, naa na gyud mga problema, finally broken. Praise God. Ayaw lang katingala, naisulat na. Finally broken, matud pa ni Marites, Pastor, ang tanang fame sa mga famous na mga tao nangawala na. Usa na gyud ang musikat ni ani. Praise the Lord. Wala na gisgutan. Unya ang mga holy people nag-anam nagka-broken. Praise the Lord. Naanay mga kabalaka, kaguol, pero sige lang, nag-ingon ang Ginoo, itugyan kanunay, ampo sa Ginoo. Apil sa panagtigom. Praise the Lord. Nag-ingon siya, when the power of the holy people has been finally broken, all these things, kani, mao gyud nindot kayo ni. All these things, ingon siya dinhi, all these things will be completed. Unsay buti pasabot niya ni? Ang tanang iya sa Ginoo maluwas, palakpakan nato. Ayaw lang maghunong sa pag-ampo. Iampo ninyo sila. Iampo nato sila. Dili na ni panahon karon na maghuna-huna pata nga muuswang. Amen. Okay. Ang ato diha pakusgan nato ang buluhaton diha sa iyang gingharian. Tanawa ang ato ang mubarog ra gyud na ba gwapo na nga tower nga gidumalahan ni Brother Roy Borlas. Okay. Mahumana. Ug mahumana magwapo na ni, ay ilan na ni. Praise the Lord. Mao ni akong gitan-aw. Maunag yung rapture sa ako ba? Pagtuon ako na. Kung naapoy nagatuo na dili mauna, may tabo po na nimo. Kay mao man ay pagtuo po nimo. Okay, so di ara. Asar ko dapit. All these things will be completed. Okay. So, karong panahon na, ang tanang sikat, kaniadto sa wala pa ni, madungog nimo ng mga sikat, mga kwartahan, mga dato. Karong panahon na, nag-anam, nagka-broken ang mga holy people, karon, tanang mga tao, wala nagyoy mo sikat. Mga dato o kinsang mga kwartahan, bagsak, lockdown, tanan. Wala na'y sikat. Tinuod yun na. Hallelujah. Praise God. Wala na. Unya, sa John chapter 8, kato si Satanas mao'y amahan sa tanang bakak, no? Mauna, no? Bidabid dyan. Tanaw na ako sa kadali, ha? Siya ang amahan sa tanang bakak. Okay. John 8, Father Blaise. Verse 45, yet because I tell the truth, you do not believe me. Ayon siya dinhi.
the 44, 46. Can any of you prove? There is ibabaw pagyud. 45. 44. You belong to your father, the devil, and you want to carry out your father's desire. He was a murderer from the beginning, not holding to the truth, for there is no truth in him. When he lies, he speaks his native language, for he is a liar and the father of lies. Okay. Balik ta sa Daniel. Praise the Lord. Chapter 12. Dinhi baliko nako nagaingon siya, when the power of the holy people has been finally broken, all these things will be completed. Okay, tanan mamahingpit na. Okay. So, diha nakaingon ko, Ginoo, salamat. Daghan pagyud ang maluwas. Amen. Siguro, bisan kining atong mga pag-ampo, bisan wala na sila na reach out, mahimo sa Ginoo ang pagluwas. Okay. Og sa verse 8, ingon siya, I heard, but I did not understand. So I asked, my Lord, what will be the outcome of all this be? Okay. Sumauni ang mga bahin diin gipadayag. Gipadayagan lang si Daniel ni ani pero wa pagyud niya masabti sama sa ato karon na makaingon ka na maun na gyud ni. Maun na gyud ni. Praise the Lord. Okay. Mao ni ako isulti. Okay man siguro ang baksen pero sa likod ni ana mo orag dili gyud na maayo. Kabalo ba mo ko sana sa likod? RFID biochip. Okay. Unya daghan gyud ang mga dato mo apas ni ana. Imagine ang ibutang diri sa imong ilubong sa imong lawas, kontak sa imong cellphone, ingnon ka. Kung naa kay gibati, mo text lang ka sa database. Sa dihang nga ma-text nimo sa database, labad imong ulo or migraine, padalaan ka nagtambal, maulian ka. Tiaw mo na, bakak. Praise the Lord. Sa Biblia, ang tanan nga gibutangan kabahungon madilit. Praise the Lord. So daghan ang moapas ni ana. Pero kitang mga maalamon, ang mga maalamon mingon amen. Maulagi pag binuutan gyud. Pag matinud-anon, praise the Lord. Hallelujah. Okay. So dinhi balik sa verse 3 na ay giingon diha wise. Kining mga wise na ni makita nato sa Matthew chapter 25. Ato ko nung sulayan ni pag-abli, Matthew chapter 25. Maugani na maminaw ta sa pulong kay walay lain. Walay lain nga gikinahanglan. Hinumdum mo ni Maria og ni Marta. Niingon si Jesus, Marta, usara gyud ang gikinahanglan. Ug karon nakuha. Oh, amen. Ug karon nakuha. So panahon nga ingon ni ani na nata sa divine service na nay mga pulong maminaw gyud ta. Ayaw palipat, ayaw tanaw-tanaw usa diha sa imong cellphone, tagui usa na kay alkansi kay ni uli wa gyud kay makuha. Niingon si Jesus, Marta, usara gyud in tawo nagikinahanglan ang pulong. Ug karon dili na mawala. Okay, sa Matthew chapter 25, ato daw i-scan makadiyot. Okay. Gibahin sa duha, tungod kay mga believer man eh.
Praise the Lord. Kumpiyansa ra tanon na panahon na naata sa simbahan. Morag asarata dapit, morag anak ta diha dapita. Kumpiyansa ra ta ba? Oh. Morag ganahan ko diri kay makatulog ko, walay makakita. Wala gyud na ba? Mao na nga gahi kining uban na kana bitong sasakyanan ug adto sasakyanan mag-ilog magprunsit. Pero sa simbahan mag-ilog sa ulahi. Okay. Tinuod na ba? Okay, padayon ko. Verse 2 sa 25 sa Matthew. 5 of them were foolish, and 5 were wise. Nganong maingon ko nga kini sila mga Kristohano ni, pariho ra nga naidala silang lana? No, suga. Means Bible. Dili ba kahayag manis, kinabuhis tao? Kanagiingon di asuga, pero walay lana. Ngano mang wa may lana? Wala may interesado. Dili interesado sa pulong. Walay lana. Okay. So unsay giingon diha? The foolish ones took their lamps but did not take any oil. Na sa diha nga ilang gikuha ng ilang mga Biblia, wala gyud nila batiah ang balaang Espiritu Santo with them. Verse 4, Apan ang mga wise, however, took oil in jars along with their lamp. The bridegroom was a long time in coming, and they all became drowsy and fell asleep. Niabot yung panahon na gilaay, katulugon. Okay. Apan sa kalitingon ng pulong pagkatungang gabi, dito'y kusog nga singgit. Here's the bridegroom. Praise the Lord, hallelujah. Naagyo di ay mamukaw, naagyo di ay mahibawan ragyo di ay. Here's the bridegroom, come out to meet him. Then all the virgins woke up and trimmed their lamps. Praise the Lord. Tanan nilang mga gigunitan, praise the Lord. Ila dayong dito dayon sila ni pahiluna, dili ba? Na ay mga panghitabo karon, di ba mudagan dayon kag bersikulo? Trim their lamps, praise the Lord. Okay. So maingon ka na sulat yan nagyud di ay. Verse 8, the foolish one said, to the wise, give us some of your oil, our lamps are going out. Ingon sa mga wise, no, they replied. There may not be enough for both us and you. Instead, go to those who sell oil and buy some for yourselves. Praise the Lord. Dili diha dayon na ipadayag sultihikon sa buhaton iyon sila ulahina. Ulahina. Atong palakpakan na Ginoo. Dili pa ulahi. Okay, so dinhi, nahibilin ang 5, nakauban ang 5. Balik ta sa Daniel, praise the Lord, salamat sa pulong sa Ginoo. Daniel, ang paghari sa mga giingon makililisang nga talanaon, mupakita baya pog milagro di ini. Mao nga delikado sa dili ligon. Praise the Lord. Delikado. Okay. Kanang may mga kawili. Praise the Lord. Mao na nga kung mangita naman lang tag kwarta dinhi, mao ra man gihapon sa gawas. Pero kung ready ka na nga dili mo magkita, okay ra mo gawas sila. Moingon na lang, adto na lang ta magkita sa langit. Okay, praise the Lord. Praise God. Dinhi na ang Dios nato og dito sa gawas maorang Diyosa. Dili gyud ta pasagdan sa Ginoo. Okay? Padayon ako, verse 8, I heard but I did not understand. Nakadungog daw siya, wala siya kasabot. Daniel, my Lord, what will
the outcome of all this be? Unsa may mga paghitabo niini? Mitubag, go your ways, Daniel, because the words are closed up and sealed until the time of the end. Hallelujah! Padayon, many will be purified. Maog yun ni ato ha? Made spotless. Amen. And refined. Amen. Usbon ko, many will be purified. Dagahan gyud ang managputli. Okay, spotless. Walay kunot ug walay mansa naninguha. Unrefined. But the wicked will continue to be wicked. Magpadayon gayud kini. Ngano kaha? Aw, mauni. None of the wicked will understand. Ang mga wicked, dili gyud kuno sila pasabton. Okay. None of the wicked will understand, but those who are wise, ang tanang mga maalamon, mingon amen, musabot, will understand, atong palakpakan, walay itago sa Ginoo. Tanan, ipadayag, tanan, dagan sa panahon, tanan. Okay. Ingon siya din none of the wicked will understand, but those who are wise will understand. Okay, diara. Mao ni ang akong gipangandoy. Verse 11, from the time that the daily sacrifice is abolished. Unsa man ang daily sacrifice? Mga Kristohanon kita. Okay. Sa diha na i-abolish, unsa ibot pasabot na ng abolish? Rapture. Praise God. Mao ni. Nagunahon ako. Mauna gyud ni. Ikaw sa imong hunahuna, maulay ang rapture? Ang akong pangandoy mauna. Wa tay kataguan sa atong panahon. Sa Amerika, mandatory gyud na dito sa United States. Mandatory na kung magtukod kag balay, naagyud kay underground capsule. Kay kung magkaunsa-unsa ang panahon, naa kay gipangtigom na pagkaon ilawom sa imong underground. 1 month, mabuhi pa ka. Kay naa kay daghang mga pagkaon, canned goods, o uban pa, nga imong gipangtigom tuwa dito sulod. So mauna, kung maghimo daw kuno kag balay dito, naagyud kay kanang underground, paksol. Pero, kining panahon karon, matud pa, ibutang sa imong lawas, ilubong. No need of canned goods anymore. No need of preparing foods. Kay kadtura nga naas sa sulod sa imong lawas. Mao na to'y musupply good for 30 days and 3 months. Dili ka mamatay. So mao na pasalig. Okay, so daghan gyud ang muapas. Mag-ilog gyud ang tao. Ako una. Pero ang mga wise, ingon ng Biblia, nakasabot. Pero ang mga wicked, bisan usa, dili sila makasabot. Okay, so padayon. From the time that the daily sacrifice is abolished, the abomination and that causes desolation, akong gitanaw si Bisaya ba? Sa Biblia ni Brother Nonoy. Kana di ayong abomination and causes desolation, mao din nagiun makililisang nga talan-aon.
makalilisang nga talanaon, muabot gyud ay na siya, makalilisang kuyaw nga panahon. Praise the Lord. Katong akong gibasa ganihan na the power of the holy people will be broken. So mora na bag ang mga Kristohanon, asa lagi kahataan nino, asa lagi kay buhaton nato. Okay. Nahinangutanan sa ako, Pastor, dili ba ang lawas mahibilin man sa yuta? Pwede rin siguro magpabutang na lang ta kay mabilin man sa yuta. Okay, sa Biblia, di ko katubag ni ana. Kay sa Biblia, ang imuhang soul o spirit, di man di mamatay, maumay nag-decide. Okay, maumay nag-decide, maumay nagbuot na sige, butangi. Maumay nag-iingon si Biblia na ang tanan nagibutangan, praise the Lord, wala nagyoy kaluwasan. Nakabasa ba mo ni ana? Okay, pinadayag na tabi. Leo na to ni. Pinadayag na to. Praise the Lord. Hallelujah. Bidaw. Aha, pinadayag. Dili ta ngay mabalaka. Okay. Aha. There is verse chapter 14. Chapter 14, verse 9. A third angel, namo sa pinadayag 14, versikulo 9, a third angel followed them and said in a loud voice, if anyone worship the beast and his image and receives his mark on the forehead or on the hand, he too will drink of the wine of God's fury, which has been poured full strength into the cup of his wrath. He will be tormented with burning sulfur in the presence of the holy angel and of the Lamb. Verse 11, and the smoke of their torment rises forever and ever. There is no rest day or night for those who worship the beast and his image, or for anyone who receives the mark of his name. Unsa kuno to? There is no rest day. Dili na makapahulay. Kadtong nag-worship o kadtong nagdawat sa marka, for anyone who received the mark of his name. The calls for patience, endurance on the part of the saints who obey God's commandments and remain faithful to Jesus. Then I heard a voice from heaven say, write, blessed are the dead who die in the Lord from now on. Yes, say the Spirit, they will rest from their labor, for their deeds will follow them. Okay? Okay, so kita sa bulahan puta. Okay, so nakita na ninyo? Amen? Okay, nakita na. So, relax lang. Relax. Balik ta sa Daniel. Okay, so walay lain natong palabihon ron. Maninuod ta sa buluhaton. Okay. Maninuod ta. Buluhaton, ampo. Okay, praise the Lord. From the time that the daily sacrifice is abolished, means kung kuhaon na kuno ang daily sacrifice, means kita, is abolished, and the abomination that causes desolation, ang giingon na makalilisang nga talan-aon, is set up. There will be 1,290 days. So ako na nagi-compute. That is 3.5 years. I-divide na gud ninyo na kanang 1,290
days divided by 3. Okay, so ang answer diha is 43 months. Okay. Unya, kay kanang 3 years is 42 months plus 6. So, mo na siya. So, kanang 1,290 days, o kining giingon din na okay. From the time the daily sacrifice is abolished and the abomination that causes desolation is set up, there will be 1,290 days. That is 3.5 years. Kanya verse 12, blessed is the one who waits. Okay, pasabot na ini. Bulahan siya nga nagapaabot. Amen? Naagidi ay mulinya. Naagidi ay mulinya. Okay, pero siyang nagapaabot, ingon ng Biblia, ingon na pulong, bulahan siya. For and reaches the end of the 1,335 days. Kana siya, 1,335 days, the same, 3.5 years. So, gikwenta na nako na siya. Katong ganiha, ang katong 1,290 days, i-divide ni muna sa 3 years. Ang answer niya is 43 months. Okay, so kining 1,335 days, i-divide sa 3. That is 44. Musobra gamay. So, gikan sa 42, 12 times 3, 6, 36. Ang tulo ka tuig 36, plus 6, 42 months. So, kung ma-42 months, ma-43 months, or ma-44 months, that is 3.5 years. So, maoday na ang pag-rain. Gisulat na. Nya na diri. Tulo ka tuig og tunga. So, pila ragod ng tulo ka tuig. Okay, amin ba mga igsoon? Okay. Pero sa mga Kristohanon, as for you, okay, ang mga anak sa Dios mayon, amen. Okay. Be careful with that kanunay. As for you, go your way. Amen. Ayaw liko sa wala. Ayaw liko sa too. Bisan pa ang kalibutan mo offer na nimo, di ka ba gusto niya nga posisyon? Pagsaon ra ni. Dawata ni. Okay, so i-offer. Ngayon nomdo mo ni Satanas nga gi-operan si Jesus, ihatag ko ang tibuok katahom sa kalibutan kun musimba ka kanako. So maong mahitabo nato karon. Daghana ang mga offer, pero ingon ang pulong sa Ginoo, ikaw nga wise, makasabot gyud ka. Sila masabtan nimo ang ilang plano. Kita, dili sila makatugkad sa atong nahibaluan, atong palakpakan na Ginoo. Praise God. Na sa Korinto, bidaw tanaw na ako daw itry ang Korinto, bi. Dili ta matugkad. Praise God, hallelujah. Salamat sa Ginoo. Uno Korinto, bidaw. Mao na nga iskan kita pirmi ani ba? Verse 14, 1 Corinthians chapter 2, verse 14. Makita ba diya sa Biblia? Asa kuan sa TV na to? Okay, makita. The man, 1 Corinthians chapter 2, verse 15, maora gyud ni siya. The man without the Spirit, kung ang tao walay Kristo, okay, does not accept the things that come from the Spirit of God, for they are foolishness to him. Mao day na nga kuhaon ang Biblia kadugayan, binuang
Hala. Praise the Lord. Maghimo og kanang balaod amindahan na bawal na ang magunit og Biblia diha na. The man without the Spirit does not accept the things that come from the Spirit of God, for they are foolishness to him, and he cannot understand them, because they are spiritually discerned. Tinuod yun ni. Ang mga wise ra maoy makasabot. Amen? Pero sila, dili gayod sila makakuha niini. Verse 15, the spiritual man, ang mga espirituhanong tao, maingon amen. The spiritual man makes judgment about all things, but he himself is not subject to any man's judgment. Dili gid ta mas tugkad nila. For who has known the mind of the Lord, that he may instruct him? But we have the mind of Christ. Mauna. Amen ba mga igsoon? Amen. Praise the Lord. Sa may imo mga panghuna-huna karon. Pasalamat dili na mapugan mga panahon na to karon. Okay, igwa na lang tani ani mo. Uban sa panahon, pero ingon ang Biblia, as for you, verse 13, Daniel 12, versikulo 3. Alang kanimo, ingon siya, go your way. Amen? Ayaw liko sa wala. Pasalamat kita na Kristohanon. Amen? Oh. Moingon ta nga, wala sila'y kamatayon, mga matay ragi hapon na sila. Kay walay tao na mogamot sa kalibutan. So ayaw ibaylo ang kahadlok diha sa kamatayon. Praise the Lord. Pagligoon sa Ginoo. Oh. Pagligoon. Dili ta ngay maguol. Okay. Tanang tao, mubalik ragyod sa yuta. Mauragin na itong una-una. Mabata man siya. Pero tungod kay na ay fear. Maurag mo, anak na lang ka, no? Sige. Ana ba? Tungod kay na kay fear. Pero tungod kay ang gahom sa Ginoo na animo, ang kahadlok, dili mo buntog. Praise the Lord. Praise God. Atong palakpakan ang pulong sa Ginoo. Mao na magtinud-anay kita. Praise the Lord. Magbinuutan kita. Magmatinud-anon kita. As for you, go your way till the end. You will rest. And then at the end of the days, you will rise to receive your inheritance. Mao ba na diha? Kining mga karas-karas na nato usahay, di nako kabasa usahay ani. Morag na X naman ni. Okay. So, naklaro ba mga igsoon? Amen ba? Amen. Sumubarog na ang giingon makalilisa nga talan-aon. Okay. Unya ang mga holy people, praise the Lord, will be broken. Mora bag mawadaan ka nagpaglaom ba? Okay, so ayaw ka diskurahi. Kaya ang iyang pulong mahanaw pa ang langit ug ang yuta. Apan ang iyang pulong magapadayon sa walay katapusan. Palakpakan nato kini. Heavens and the earth will pass away. Ingon siya, but my pulong, ingon siya, will never pass away. Dili gayud mahanaw. Okay, so pabilin sa kalipay, pabilin sa kalinaw, kay ngano man, mintras wala pa mo balik ang Ginoo, nagpabilin kita sa year of the Lord's favor. Amen. Okay, dili ta pasagdan sa Ginoo, year of the Lord's favor. Paboran kita kanunay sa Ginoo. Makakaon ra ta. Oh.
Praise the Lord. Pero dili ta musundog sa uban na moingon, hala, ibaligya inyong basakan. Kay dala din simbahan. Ibaligya ang tanan. No. Padayon. Padayog pangupras pare. Padayog tanom. Padayon mo diha. Trabaho. Padayon sa kalinaw. Kay ang mga maalamon, nag-ingon ay ang pulong, kitang mga maalamon, masabtan ang dagan sa panahon. Apan sila, ingon ang pulong, the wicked. Praise the Lord. Dili gayod sila makasabot niini. Siradaan sa Ginoo ang ilang panghunahuna. So ang ilang gihuna-huna dinhiragyod, focus. Praise the Lord. Moabot ng mga panahon ni anata sa katapusang adlaw. Amen? Okay. So, bantay ang panahon karon. Wala na madungog nimo na si Kuan. Wala na. Tanang mga famous. Kinsa pa tong mga sikat. Unsa pa to? Wala na. Hinay-hinay ang tanan. O kababa. Praise the Lord. Maudi ay ni. Okay? Ezekiel na punta. Tanaw na itong Ezekiel. Okay, mahitabo. Wala na. Chapter 7. Verse 10. The day is here. Mauna ni. It has come, niabot na. Dome has burst forth. The rod has budded. Arrogance has blossomed. Violence has grown into a rod to punish wickedness. None of the people will be left. None of that crowd. No wealth. Nothing of value. The time has come. The day has arrived. Let not the buyer rejoice, nor the seller grieve. For wrath is upon the whole crowd. The seller will not recover. Amaw na ni. Praise the Lord. Brother Noy, basahin lang ko sa Bisaya. May microphone. Verse 10. Ano? Ka na, ihatag doy. Sige daw. Aniya na gayud ang adlaw, miabot na ang inyong kalaglagan, namulak na ang pagpanglupig, og manalingsing na ang garbo. Tinuod yun. Ang kapintas mitubo og nahimong bunal sa pagkadautan. Walay mahibilin kanila bisan ang ilang kabahan dianon og kabantog. Wala na gyud ato rong panahon. Miabot na ang panahon og duol na ang adlaw. Kinahanglan nga dili maglipay ang namalit o magsubo ang namaligya, kay silang tanan mahiagom man sa akong kasuko. Tanan yun. Wala exempted. Ang namaligya dili na makabawi sa ilang puhunan, kay silang tanan mahiagom man sa kasuko sa Dios. Sige. May tabo gayud kini og tungod sa ilang pagkadautan, walay makaluwas sa ilang kinabuhi. Brad Noy, time pa. Walay labot ang Kristohano na, ha? Kinay mag-Kristohano negosyante, makarecover na. Year of the Lord's favor na dili makarecover. Pero daghan ang mga negosyante na wala gyoy Ginoo. Dili daw makarecover. Tapos magbasa, Brother Noy? Walay labot ang Kristohano. Okay, mga Kristohano, mata mo, may labot, watay labot, ana. Year of the Lord's favor. Ang namaligya dili na makabawi sa ilang puhunan, kay silang tanan mahiaguman sa kasuko sa Dios. May tabo gayud kini og tungod sa ilang pagkadautan, walay makaluwas sa ilang kinabuhi. Padayon. Gipatingog na nila ang trumpita og nakapangandam na ang tanan, apan walay muadto sa panggubatan, kay ipahamtang man sa kanilang tanan ang akong kasuko. Padayon. Ang espada at tua naghulat sa gawas og
ang kamatay ug gutom anaa sa sulod. Tanan gyud. Mamatay sa espada katong atua sa panggubatan ug ang anaa sa syudad mahiagom sa kamatay ug gutom. Ug kun may makaikyas man ugaling adto sila modangop sa kabukiran sama sa nahadlok nga mga salampati ug mag-agulo sila tungod sa ilang kasalanan. 17. Wala nay umoy ang tanang kamot ug mangurog ang ilang tuhod. Padayon. Magbisti silag sako ug mga lisang sila pag-ayo. Mulutaw sa ilang panagway ang kaulaw ug kiskisan nila ang ilang ulo. Ipanglabay na lamang nila ang ilang mga plata ug bulawan ngadto sa kadalanan daw butang nga mahugaw ug dili kini makaluwas kanila sa adlaw sa kasuko sa Ginoo. Dili kini makabusog kanila. Mao kini ang nagdala kanila ngadto sa pagpakasala. Gigamit lamang nila sa pagpasikat ang ilang matahom nga mga alahas. Ug gikan niini gibuhat nila ang ilang mga Dios ug uban pang mga butang nga salawayon busa himuon sa Ginoo nga mangilaran sila sa ilang mga bulawan ug plata. Okay. Niingon ang Ginoo, unya ipatulis ko kini sa mga langyaw ug mga taong dawtan aron pasibad-an nila kini. Okay, dihara Brother Noy. Makita nimo na kining budi pasabot ni Ezekiel wala nay dato na mubarog. Okay, pakaulawan na ang ilang mga kwarta, bulawan, wala na. Mao gigiingon sa Biblia. So, ubantas panahon, di ba? Kumusta ba? Kung tan-aw nimo ang tanan nga uban karon nga mga negosyo, wala na. Lockdown. Kung mahitabo na pod ni na face mask magyuta diri sa gawas, kung mahitabo na muarag na ako'y na kuan na mag face mask nata sa balay. Unya magtiayon ug maghigda na anay cellophane. Ug kung mandatory na, wag itay mahimo. Moingon kung mandatory, i-check ka ba? Pag moingon mandatory, i-check yung ka. Usama na, asa man imong kwarto, tanaw to na ba'y cellophane. Oh. Salamat sa Ginoo. Pero kita ang mga anak sa Ginoo. Amen! O, padayon mo sa inyong mga trabaho, gyapon. Padayon. Pero, padayon sa pagputli sa kinabuhi. Pasalamat, ampo, panagtigom, dilita. Wala na, wala na kataganan. May giyo sa Matthew chapter 24. Okay, kung nagplano ka nga mugawas karon sa laing nasod, ayaw na lang. Kaya Matthew chapter 24, niyanata diri. Ang tuwa ko no sa atop, ayaw na pagkanauga. Sibot pasabot niya na. Hallelujah. Okay. Sara to dapita, oy. Nakabasan man mo ano, kanang giingon nga tuwa sa atop, ayaw panauga. Ang tuwa sa uma, ayaw na paulia. Maguna-huna, kapag langyaw, rog lagyo, nagyo kakauli sa mong pamilya. Oh. Okay, chapter 24 daw tabi. Verse 36. Bisaya, Brother Noy, be? Oh, Mateo 24:36. Apan walay tao nga nasayod, kanus-a moabot katong adlaw og taknaa. Okay, dihara. Ambot pasabot niya na walay gihatag na pizza, tuig. Pero sa pagbalik niya, kita. Nakasulti na ko no? Sa Pinadayag, chapter 7 man siguro to, na makakita pati ang naglansang, pero dili na literal na naglansang sa cross. Kung ikaw Kristohanon, unya na backslide ka, apil ka sa naglansang. Mo na ibot pasabot. Apil ang tanang na naglansang inigbalik sa Ginoo. Mo na nga naanatay mga signal, mga tower. Okay. So ingon ko ni Brother Roy, humanon gyud nato na diha ka natong tower, nya na ilugo si babaw butang kwarto. Kana ha, wala tay kwarta pero pangandoy na pagduo, butangan nato nag radio station, di ba?
Ikaw Brother Roy, mubutang bagyo kanang tower nga taas kayo. Nya dito sa taas nga tower Brother Roy, butangan na to dakong kwarto adto mga ismag mga tulog. Restroom. Nga iniglili, hay! Hay! Pati habog ka na kaya. Hallelujah. Oh. Kanang kataasuna gikan sa ato mo taas pa man daw nag 3 hapit mo 4 meters gikan sa ato 3.9. So taas-taas gyud na siya. Pwede na nabutangan siguro og elevator manual lang kanang tuyok-tuyok siguro. Imo ino nga ay buhi ha. Ay bay buhi. Makabuhi diyan na maurang mag-una na gyud ka sa Ginoo diha ba. Tuyok ko lang nato na. Hallelujah. Sige ra. Pangandoy. Oh. Okay. Brother Noy, nakita na? Matthew chapter 24? 24:36. Nabasa na ba to? Sige, Brother Noy. 36, verse 36. Okay. Apan walay tao nga nasayod kanus mo abot kadtong adlaw og taknaa. Okay. Tinood na. Padayon, kundili ang amahan lang. Kundili ang amahan lamang. 37. Ang pag-abot sa anak sa tao may sama sa nitabo sa panahon ni Noe. Sama sa mga adlaw sa wala pa ang lunop, ang mga tao nagpadayon sa naanda nilang bulhaton. Sama sa pagkaon o pag-inom o pag-minyoay. Minyoay. Hangtod gayod sa adlaw nga misulod si Noe sa arka. Arka. Apan wala sila masayod sa nahitabo. Hangtod nga ang lunop ni abot og nibanlas kanilang tanan. Sama unya niini ang mahitabo inig abot sa anak sa tao. Mao gyud 40. Niadtong panahon na duha ka tawo nagtrabaho sa uma, ang usa kuhaon ug ang usa ibilin. Mao. Duha ka babayi magaling og pagkaon, ang usa kuhaon, ang usa ibilin. Okay. Busa pagbantay kamo kay wala kamo masayod kung unsang adlaw muanhi ang inyong Ginoo. Oo. Hinumdumi kini. Kung ang agalon sa panimalay nasayod pa unta unsang taknaa sa gabii moabot ang kawatan, magtukaw gayud siya og dili mutugot nga ang kawatan mulungkab sa balay. Busa kamo usab kinahanglan mag-andam kanunay kay moabot ang anak sa tawo sa takna nga kamo wala magpaabot kaniya. Mao. Mao ra to padayon pagyud. Busa kinsa man ang buotan maalamon nga sulugoon. Katong gipiyalan sa iyang agalon sa pagdumala sa ubang mga sulugoon aron paghatag kanilag pagkaon sa hustong panahon. Padayon. Pagkabulahan niya atong sulugoon nga makaplagan sa iyang agalon nga nagtuman niini Nagbuhat. Nagtuman diha. sa paghiuli niya. O dihara, Brother Noy. It will be good for that servant whose master find him doing. Wow. Amen? So when he returned, I tell you the truth, he will put him in charge of all his possession. Praise the Lord. Bulahan katong tao nga sa pagbalik sa ato Ginoo siya nagapadayon. Nagapadayon, doing. Nagapamuhat. Okay, amen ba mga igsuon? Amen. So ayaw kabalak ka. Okay, ayaw, wala tayo problema diha. Wala tayo labot. Year of the Lord's favor, marika-recover. Ato mga businessmen din mo-recover na ni. Okay. So nganong ma-recover man? Kay nahibalo siya nga ang mga businessmen dakog tabang sa pagpalapad sa gingharian. Tama ba? O, tanawa mga testimonyo karon diri. Imbis naglisod ang panahon, gipanalanginan sa Ginoo. Oh, so kining mga saa din ato ni ba? Pero sila nga walay Kristo. Praise the Lord. Makaambit gayon sila sa tanan nga mga kasuko, hampak nga giingon sa Ginoo, pan kita nga mga katawhan sa Dios. Padayon mo. Oh. Kay naa ang pabor, ang tanang pabor ni ana.
Kay ngano, gusto sa Dios na mas mukusog pa ang buluhaton. Sila, unsa may katabang sa ministry, wala. Walay buluhaton. Okay, ang ilang mga bahandi, silver, salapi, bulawan, nag-ingon ang isikil, ipanglabay. Daghan na mga negosyante sa atong panahon karon na wala maghuna-huna o Ginoo. Ang ilang gihuna-huna, ang ilang kaugalingon. Malipay sila, makabilin og panulundon silang mga anak, makapamalit og mga daghang mga butang para sa mga sumusunod nila. Pero kita kasabot na tani ana, di ba? Nagmahay gani si kinsa to, si Solomon, nagmahay man gani siya, nga natigulang na siya, o niya, daghan siya na-accomplish, ang mga accomplishment nga nahimo niya, mga buildings, mga cities, mga unsa pa diha niya, nagkamatikod siya nga, nag-anam na siya katigulang, o niya, nagkahinay ng iyang kusog, dito nagmahay na siya, iyon siya igo ra ba di kung nagbilin di ay og mga butang diin masamok ang akong kabinlan. Kinsa kaha ang akong mabinlan, mahinadlokon ba siya sa Dios o dili ba? Ambot pasabot ang mabinlan ako naa ba siya pabor sa buluhaton sa Ginoo o ang mabinlan ba kaha walay Ginoo? Hallelujah. Kita nakasabot na ni ana. Ang dagan sa panahon, mamalandong kita, pero ayaw pagpawa sa paglaom. Amen? Amen. Atong palakpakan ang atong Ginoo niya na. Mao na kinahanglan karong panahon na pulong, magligon ta sa Ginoo. Pulong. Nag-ingon si Jesus kang Marta, Marta, usara ang gikinahanglan. One thing is needed, that now has chosen to your sister Mary. Napili na. Ug dili na gayud kana kaniya mawala pa. Nagpasabot nga ang tanan natong nadungog, dili na mawala. Mulihok sa sulod sa imong kasing-kasing. Amen. Walay makasasala nga dili pasayloon sa Ginoo. Abi ninyo unsang salaa ang bisan pagdaghan pag napatay. Sa ako lang ni. Kana bitaw mga military men, magira na sila, daghang mga napapatay. Bisan pagdaghan og napatay siya, pasayloon kana siya. Pero nay usa ka sala nga dili pasayloon. Ang giingon sa Biblia, ang nag-among-among sa Espiritu Santo. Ikaduha, bisag wala kay gipatay, buutan ka nga taho, mora kag gatong si dato nga namatay, kining sala adi gini mapasaylo. Ang tao nga nakadungog sa pulong apan wala mutuman. Maogyod na ako ang gipangagpas. Bisan pagwa siya nakapatay, morag buutan siya sa mga tao, pero wala niya gibuhat, gituman ang pulong nga iyang nabati, kana siya dili gyud na pasayloon. I-compare sa nakapatay daghan og linibo, unya nagbago, naghinulsol, nagbago siya, dawaton gyud na siya. Katong namatay sa Luke chapter 16, maayong tao to, pero nganong tuwa man siya dito sa impierno. Nganong tuwa man siya sa Hades. Maayong tao to, kung imong tanaw ng Biblia, walay record. Wala siya record na napurok. Wala siya record na televised. Wala siya record na radio. Wala siya record kundili maayong tao. Pagkamatay niya, kumusta? Dito man lagi siya sa Hades. Ngano? John chapter 3, wala magtagad. John chapter 3, verse 36, wala magtagad. Midaw, maubak ka ng bersikulo ha? Maugyod ni siya. John chapter 3, whoever believes in the Son has eternal life, but whoever rejects the Son will not see life. Mauna, ang dili gayo, dako gyud na nga sala, nga dili mapasaylo. Siya nga nakadungog,
Ayaw ingna nga awa man ko nakapatay, wala maayo man ko sa kong silingan, so gamay ra kong sala, madawat ra gihapon sa Ginoo kay adto man sa purgatorio. Praise the Lord. Hallelujah. Salamat sa Ginoo. Hallelujah. Salamat kayo sa unang panahon. Maura gito at sana, basong bulawan, igampo mo kami. Turi ni David, igampo mo kami. Wag kita no, binuangan na sa magkatsila. Hangtod karon gihapon. Okay, bawal na. So wala tetang sigibing rong tuiga. Kay hibalo ka basta kaon. Mawala yung distansya ni ba? Dinutaan na yung kay gutom kung daw. Abusamot yun ni ron kay lockdown na guni. Gutom na yun pag mapakaon pa ta. Kaya bayan na to nga mo gasto ta, di ba? Pero tungod sa balaod, madakpan yun ta. Kay mulinya ra bang mga tao diha. Okay, salamat. Amen ba? Ang tanan nga naas kahayag ang mga maalamo mingon amen. Okay. Matod pa sa komentarista, ingon siya, common sense na lang, God, tower ni David, luwasa kami. Oy, praise the Lord. Naapag yung baso nga bulawan, igampo mo kami. Oh, di ba na ay mga manabtanan din sila itong mga kwerda, si nanay. Lipay sila ni Kristohano, salamat sa Ginoo. Okay, no, wala kita, no, butar kita, buhat og tower. Matod pa sa komentary sa buhat og tower niya, tower, igampo mo kami. Wala, salamat. Amen. Manindog ta. Praise the Lord. Hallelujah. Padayon ta karong gabi. Praise God. Hallelujah. To God be the glory. Ginoo, salamat sa imong pagpahinomdom kanamo. Ang tanang mga buhat, ang tanang sinulat, Ginoo, niya na kami sa mga katapusang adlaw. Mao nga igo na kaayo kanamo nga nakadakop kami sa imong mga pulong, nakasabot kami tungod kay ikaw man ang nagpasabot kanamo. Busa panalangin ni Ginoo ang tanan nga niya uban kanamo, bisan Lord ang tuwa sa gawas sa nasod. Ang nagapatalinghog o nagapaminaw kanamo karon, Ginoo. Iapil na mo sila sa pag-ampo na i-bless ang taga-Japan nga nagasubaybay kanamo, sila si Bubot, si Linlin o uban pa. Ang tuwa sa Canada, si Bing, among ginaampo, Ginoo nga proteksyonist uban ang iyang panimalay. Uban pa Ginoo nga naa karon nagapatalihog kanamo sa Saudi. Praise the Lord. Og sa bisan diin nga dapit nga nagatan-aw nining among live streaming karong buntaga gabi sa ila, Ginoo. Bisan nila ni tayag brothers si Kukoy, si Randy. Lord, ubani sila, i-bless sila. Bisan sa wala pa namo mailhi, i-bless ang tanan. Salamat, Ginoo, nga karong buntaga, gabi sa ila. Giablihan nimo ang among magkasing-kasing tungod kanimo. Og salamat, Lord, magapadayon kami uban ang malipayong pagpangalagad. Magapadayon kami uban sa imong mga pulong, Ginoo, nga gipadayag kanamo. Dunay pangandoy namo nga moabot sa laing dapit apan magampo na lang kami, Ginoo, alang sa ilang kaluwasan. Tungod kay nasayod kami, ang dili mahimo sa tao, mahimo man sa Dios. Daghan pa, Ginoong mga luwasonon, daghan pa. Og salamat, Lord, nagaingon imong pulong sa Daniel na ang mga holy people sa diha nga moabot ang panahon na mabroken, moabot na ang kahingpitan.
og daghang mga adunahan nga mapasigarbuhon kaniadto, magpaubos na sila sa ilang kaugalingon ug mudawat na sila diha kanimo. Ang mga tao nga mga sikat kaniadto, maubos sila ug mudawat na silang tanan diha kanimo. Ug salamat sa imong pagpahinumdom sa ngalan ni Kristo nga among Dios. Ang tanan magaingon, amen. Doon na lang ang panahon, iksun ng Diyos kapit na siya. Mubalik, ikaw o ako, iyan. Kuhaon, sugatong ka siya. Ikaw o ako, iyan. Kuhaon, lalino. Talipay ang ating matagamdaman, kauban na siya. Pagkaanin lutong kataho, ang langit tulong-bulawan ang ating pagalatan daw sa langit ang iyang kadan ang siya. Kapulawan. Ang Diyos ang atong kauban, mga luha iyang pakila, wala na'y kamatayon, Jesus. Tunlon tanan kalihan, uban sa atong Diyos, kanindot ang siyudad na bulawan, daw sa langit ang pagkatumbang, dayanan sa mga gila na bato. Suba sa kinabuhi, kristal na buhing tubig, inanas sa trono sa Diyos. Doon na lang